you live what you tolerate. Oo. Gipasagdan niya nga nagapangayo sa iha perminti. Mo na nagapangayo pod sa iha perminti. Uy, nice kaya akong view na bird. Oo. Diba? Hello, bird. Hello, bird. Nice. While we're recording na bird sa katubangan. Anyway, so, from that quote that I just said, nga, you live what you tolerate, kay ginatolerate man nimo sila nga magsigig pangayo, magsigig hantod karon nga papilyado na sila imong magpapasig pangayo sa imo. Tas nagahatag pug ka consistently siguro no kay without fail kay every sweldo magparandam man nimo ang parents. Meaning you still give masking dili nakagusto. Di ba? It will only stop if you train them to stop. Siguro at first magkalainay jud mo ana. Gubot na siya sa sugo, di ba? Mugubot na. Magkagubot na. Kay di naman kamuhatag, daghan na nagpangdaot manggawas about sa imuha. Kay isa lang ka di mo tabang tanan nimong daotang gibuhat ibulgar na sa tanan. Kaisa lang ka mo buhat og daotan which is protecting yourself. Kaisa lang nimo na buhaton. Tanan mga maayong nabuhat nimo cancel. Oo. Tas i-post pa ka na. Oh. I suggest buhatan na no. Balibaran nimo sila then mag-deactivate na kag accounts. Ay, pwede man siguro hinay-hinayon niya kung naa pa siya energy na maghinay-hinay ha. Mas maayog yun ng abrupt. Undangon na gyud. Gani undangon then mag-deactivate siya accounts para dili niya makita ang negativity, ang toxicity. Pag di po siya makadawat og messages na for harassment na mga messages gikan sa maigsoon nga kung di ka muhatag yawa ka mga nganay ngana. Grabe naman po na yung pag deactivate pagkuan abot lang kung maminaw ni siya or basing na yung mga nakarelate na mga breadwinner diha nga gikapoy na pughatag. Train them to stop asking money from you. Oh, manikamot sila gilaha. Oo, and then start saving money for yourself. Mao, yourself, labaw na imo ang health. Ayaw po kagool nga na kay gibati, tas 37 na kawa pa kay napundar. 37 is young. Actually, Jud. You still have a lot of time to invest something for yourself, to save money for yourself. Daghan pa kag time. Okay? Ayaw kagool nga wala na kay time. Daghan pa kag time. Okay? Hala ka, oy, paminaw kay darling. Daghan pa jud kag time. 37 pa? Yes. Yes. Daghan pa ng time. Kung naa na siya gibati, no, pwede ra gyud kaya siya magpahulay. Sige, magtigom sa siya para naa siya ikapahulay. Correct. Mag-leave siya or whatever. Or kung dili makayag leave, resign and start over. Kung ganahan ka. I don't think he means naana ko gipang bati. I don't think he means physically. I think he means emotionally. Oo. Exhausted na siya emotionally. Burnt out from his family. Bitaw. Pero para sa kwa, babae ba ni lalaki? Lalaki, kay Brip man. Ay, Brip. Ay, waka kabalo. Nagbabuto na siya guys, nakadungog na mo. Exclusive content.